Bantugra. Bantugra di ay nga daghan kaayo. Gapila karon. Mahaba ng pila doon. Nada dyan eh. Laon sa kay naa. It's time to grocery. So na, grocery na punta. Ayun. Dagan kayo na agkuan, may pila. Oh. Dito po sa Pikas na apoy gapila po do kay naman po yung sa kabangko dito. Taas kayo ang pila dito. Siguro sweldo siguro nila. O mga empleyado siguro na sila. Gamay nga grocery. Naagihapon. Subasin siguro atong adtuan karon sa grocery. Basig magpila na puntahan ni. Pandangan. Dul na ta. Ora yun. Uy. Sarado. Paano masabi? Sarado. Saan yung ibang entrance, boss? Ha? Sarado na po dito, grocery? Dito grocery lang open. Oh, dito. Ah. Ito. Ay, pandamay. So, dito sa kuan, Pikas nga entrance, sarado. So, niagi ta diri mo agi. Dirita mo agi kay ambot lang unsay purpose nga gilakan to nila dito. Unsa kay purpose nila? So, ang entrance karon dire. So, dirita ni agi sa likod. So, mo tong entrance sa kuan mall para makasulod ka. So, mo ni ilahang entrance gyapon pero nasa likod. Oo. Kalibog ba eh. Tara. Ayun. So, ayun. Sulod na ta. Ayun. Tara. So, nituyok lang ta. Nituyok. Okay. Dapat unta dirita mo agi so sarado man siya punituyok ta so atong baton karon makuha taog katong roller coaster groceries ako ang dami ng hulog A few moments later. Okay na po, ma'am.
Thank you. Ayan, so tapos na tayo. Ayun. So, limitado ang musulod sa grocery, limitado siya. So, nagdagan pa kayo diri ang gahulat sa gawas. So, mura sila og na sila minimum kung pila ra ka tawo ang musulod sa grocery. So, mayo ang ilahang gibuhat para dili magpuot ang tao sa grocery. No? Sabi ka bugat. So atong niagi ang entrance dire ang yahang entrance. So mo to akong gingon ganina, gisiradaan. Sa entrance na dito na sa likod. So karon madto tao og palengke. Ha? Wala na ako na kaya, mo nang gipasaan na lang. Udol na ako sa merkado. Kaya magpalit ko og luya. 1 minute, 37 seconds later. Sinabi mo mama yan. Luya niyo po, te, magkano yung kilo? 200. 200. Ayun, so nakakita ko dire og luya. So mamili ta. So mo ni siya ang nindot nga luya nga himuon og sa labat. Kaya ano, grabe kay ni siya kahalang. Nga ni kani mga gagmay nga mga luya. Kaya katong magong dagko manggod kayo, dili kayo siya halang. So, maayo si ate kaya akong gi tagaan og discount. Ayun, 1 kilo. Ayun, thank you. So ayun, nakapalit na taog loya. Wala yung maliit na. Yung ay, buuan. Ay, pwede naman kung 5 pesos isa. Dalawa lang. Sige, apat na. Manataog palit sa itlog. So yun o. Isa po. Dadaan to. Ayun. Kamay yana. Ilan ko yan? So kung musulod mo diri sa palengke. Ya, moagi mo diha. Oh. Kapoy tag baklay. Tara, ito. Ay, sabi ka kapoy. Nandamay kayo. So karon, mapalit ta og sudan. Kay gigutom na gid kay ko. Alas 11:30 na. 30 naman siguro 40. So palit ta og lechon. Para makamanok-manok pud ta usahay. Bulad raw og itlog perminti atong sudan. Ha. Ayun. Palit ta og lechon. Oh, grabe oh. Jalisod ko, di ko pa kahawid og kuan. Kamera. Magkano po lechon nyo? So, pili kalate. Sige, kalate lang po. Diyan sa ano? Jumbo. Sa Jumbo. So, ayun. Bumili. Nagpalit ako og lechon. Kalate lang. Kay tulo raman yung adora mi mukaon. Pasok ko ito. Ayun.
Gani kay nakapalit og tunga sa kilo. Sige, salamat po. So nakapalit og tunga sa kilo kasagaran man gud ang uban. Dili sila makahatag kay basin daw mapanusan o dili mapalit. So kasagaran sa kilo. Pero karon tunga sa kilo atong napalit. Kasi kuya. So mo yung problema karon kung saan ako pagdala nga pwede ko maka-video. So ay sabi ka ba sa akong likod ah. So muli na ko ta. No choice. Dili ta ka video. Ayun. So lakaw na ta. 80,000 impressions later. Ayaw kalimot og like and subscribe sa akong channel para updated mo sa akong mga gipambuhat nga video. So maura to og daghang salamat. I'm going on during this time. I feel there's no one to save me. This all and nothing really got away, you're driving me crazy.